Josue 16. Ang yuta nga gihatag ngadto sa mga kaliwat ni Jose naglakip gikan sa Jordan duol sa Jericho sa silangan sa mga tubod sa Jericho ngadto sa kamingawan. Gikan sa Jericho miabot kini sa kabungturan hangtod sa Bethel. Gikan sa Bethel milahos kini sa Luz, agi sa Atarot diin nagpuyo ang mga Arkihanon. Unya miabot kini sa kasadpan sa mga Japlitanon, hangtod sa kapatagan sa Beth-horon. Gikan didto milahos kini sa Geser hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Mao kini ang bahin nga nadawat sa mga banay ni Manases o ni Ephraim, ang mga anak ni Jose. Ephraim, mao kini ang yuta sa mga panimalay ni Ephraim. Ang ilang utlanan sa silangan mao ang Atarot Tadar hangtod sa kabungturan sa Beth-horon. Gikan didto milahos kini sa dagat sa Mediteraneo ang Metat nahimutang sa ilang amihanan. Sa silangan ang utlanan miliko sa Taat na Silo o Misailo kini padulong sa silangan sa Janoa. Unya, milugsong kinigikan sa Janoa ngadto sa Atarot ug Naara. Miabot kini sa Jericho ug misangko sa Jordan. Gikan sa Topua ang utlanan mipadayon paingon sa kasadpan ngadto sa sapa sa Kana hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Mao kining yuta ang gihatag ngadto sa mga panimalay sa banay ni Ephraim. Lakip ang mga lungsod ug balangay nga gihatag ngadto sa kaliwat ni Ephraim sulod sa mga utlanan ni Manases. Apan wala nila abuga ang mga taga-Kanaanhon nga nagpuyo sa Geser. Busa ang mga taga-Kanaan mitipon pagpuyo sa mga kaliwat ni Ephraim hangtod karon apan giulipon sila.